Kani kay suki na raban nato ni Perminti. Ang pangutana ni gahi pa bagyapon despite sa pandemya. Ato ra ba ning paborito kay syempre atong ginaistoryahan karon. Bago na tong istoryahan kagayad, di ba katong taga Tandag, di ba? Basta mga medical nato nga kuan. Okay, congratulate nato because the last time nga ato kining na-interview, he was the Vice President, National Vice President. Pero karon siya na ang National Chairman sa Philippine Nurses Association. Congratulations! Grabe, gahi kayo! Mindanao ka na, mga kagahi! Philippine Nurses Association, Tibok, Pilipinas! Mga, yes! Makauban nato karon. Sige ba ni atong sa ipailaila kini ato ang bisita ni ini nga buntaga nga usa ka buhing bayani. Siyempre wailain. Unsa na sa karon? Siya na ang National Chair sa Philippine Nurses Association, PNA. Ladies and gentlemen, PNA 10. Correct. PNA all over the universe. Sir George Michael Lim, welcome back! Good morning! Buntag, Brother Merz, o Sir Art, may buntag sa tanan, may buntag akong mga listeners and viewers. Safe and great morning, everyone. Good Congratulations sa chairmanship, GM Lim. Congratulations. GM Lim. Sir George, blooming lagi ka. Yes, sir. Blooming lagi ka, Sir George. Pilipinas good bird. Banto Ila ba ang nurses nato tanan karon GM Lim? So far, sa PRC nato nga count, no, we are at around 400 to 500,000, but dili ni sila tanan nga practice sa kanang clinical nga gitawag nato nga practice, no. Naa tay mga nagabulag-bulag na ni siya, Sir Art, no, na ay uban mga nurses nato nga entrepreneurs, na tay mga teachers, na tay nasa Bureau of Fire, nasa police, nasa army, so nagka-bulag-bulag ang nurses, pero they are all license holders. Wala apil tong nag-online selling, no? Daghan ra pagyapon. Mga entrepreneur gapon to, sir, mga negosyante nga nurse. Yan. Sir George, ato sa lingkuhan ang opinion ni Sir George kagay Art kay di ba bago lang ni nag-trending katong nag-injection sa sa Makati. Tapos siyempre wala din na pislit tong sa sirens niya ana. Sir George kanay ano ba? Guybird. Ani, restorya ni Mrs. Ato, no? Nga susama gyapon nga linya ini sila diya sa mga nurses. Ani, yung siya nga tungod sa kadaghan siguro na ba? Correct. Wala man nga ito nakatusok. Ya pag-istoryahan nga, ready na. Pak, kuha siya ka ng pampilit, mga banib. Ano niya, Pag humana, butangan. Kasi wala gito matuyo siguro. Mo galing. Kay nagtuo siya nga napindot na napislit na niya. Tungod kay muna ba? Ang process na ba? Process, perminti na. Based dito sa katong sa Makati, no? Hindi naman na pwede gamiton. Ang isa ka injection, tama ba ko, Jim Lim? Ang isa ka injection, isa ka tao? Yes, sir. Yung na naman ito, gamitan. Yan, na-realize nila nga, hala, yan, lisod na i-trace. Asa naman daw ito? GM Lim ka namin, mga kung saan human error. Or human factor kanina namin tungod ba ni kay sa kakulang sa nurses sa kadaghan ni pang injeksyonan o unsa ba kani, pero isip ikaw ang dako-dako karon sa mga Filipino nurses unsa imo masulti ato nga pangitabo? Again, good morning. Based sa investigation nga gikandak sa City of Makati, that was really a human error, no? Kanang wala gid siya gituyo, Sir Art. We know nga kanang ang usa ka bakuna, usa gid siya kabilihon nga paghatag sa usat-usa sa ato dinhi sa labi na karon nga naata sa pag-fight sa atong COVID-19. So, di ko dato bingon nga gituyo dito kay remember ang usa ka vaccine once nga imo na siyang kwaon o i-aspirate sa iyang vial, di mo pwede nga
imo ra siyang i-temporary hold then kanang imo itugsok niya mangita na po kaglain niya imong tugsukan gamit adto kay naaman na siya potency line then apo na siya i-maintain nga temperature sa iyang bakuna mismo. So kumingutag na ay other mga storya nga asa dito basta nga iyang gitago inana it was accepted by the nurse nga nasayop gid siya, maybe because daghan na gid kayong tao adto dito sa Makati no ug kanang based sa investigation ug statement sa ilahang mayor dito nga si Mayor Binay, nag-ingon gid siya nga kanang tungod sa kakapoy na sa mga nurses kay imagine dili ra man gid kaya sa mga nurses dito nga ilahang gihire, so kato nga mga nurse nga nadugang are volunteers. Itabang ra dito sila sir. Sa imo ato niya GM Lim, sa imo niya ato nga kanang wa man siya kabalo kung ang iyang pag example kung ako to ako ni bala na bakunahan na ko yung picture na ko vaccinated ana di ba karon katong nurse unsa to gipangita to siya gitrace to siya kung asa ba to siya. Yes sir, katong nahitabo ato di pa naka-video man to siya. So na video to siya. Actually sir, ato ang pagbakuna magud karon sa nga gisunod nga proseso base sa DOH is na ay check and balance. So bisan pa og wala to na videohan o wala to siya na gitawag nga na report, naagi gihapoy way nga matrace to siya na traceability kaya naman tayo gitawag ng mga consent forms natay ka nang ikuan nga ato sa waiver ya makitaan po dito ang makitaan pa na dito ang nga nang unsa man yung naamay na bilin nga syringe dinhi nga wala nasudlan o kaning I mean wala nakuha ang content. So sa amo example mo kay nag-vaccinate maghapon ni dinhi sa Cagayan de Oro naagi checking so human nga sa proseso human sa registration sa pagpasabot sa usa ka individual sa unsay kanang benefit sa vaccine itan-awon kana siya sa doktor pagkahuman og maguna na siya dito taga-doctors taga-i-inject human sa inject observe so makita pa din bisan pa og kana bitaw nakalusot siya dito wala siya na-injectan dito sa vaccination or sa injection nga area dito sa post-vaccination, dali to siya matrace kaya makitaan man dito sa katong mga nag-check dito sa bakuna. Kaya nga wala man din hinakuan nga na empty ang gitawag nga syringe nga. Dapat ay labay-labayanan sa sharps. Di ba? Kada human kay i-account ba sir Art ang dili lang ang kana mismong pasyente but i-account ba mismo ang mga vial, ang pagka-insakto ba na nga gitawag nga i-inventory sa ato ang vaccination site. Gigiyahan ka na siya sa mga palisiya nga gihimo sa Department of Health. Sir George, unsa ihanan ani ron nga murag kana magsiguro to siya. Kana man siya tong kulot og buhok nga dimple. Ana, unsaan na to pagkakuha niya? Kasi buta ko. Uy, sir, alisa sir kay wala pa day ka nya karon nadoble na. Sa katubig tong ang pag-trace gid ana medyo kanang naagi kanang gitawag nato nga challenge no nga atong pangitaon kung kinsa gid kay naa man ay time nga gipasulod ang pila ka book batch kay remember sa unlike sa kanang usual injection sir Bern is di ba injector ang karon magud sa COVID vaccination ang proseso dili pwede nga ransack diretso rampant naay kana po di ba ang post vaccination ay papahulat so di man ingon nga kanang dungat na sumas dali ra ang pagkuan karon kanang pag-trace kaysa sa kanang usual ra nga mga vaccine. Good thing nga maayo ang atong proseso karon sa kanang mismong pag di ba human mo gani injekan kay i-monitor ka pa sa usa pa naa dito mo papila so makita na ma-trace gyud dito pag ako man ni ang kuno wala Sa imong tan-aw, Sir George. Sa imong tan-aw, na-trace na kato siya? Actually, sir, na-trace, nag-conduct na og joint investigation o kanang sa kato nga adlaw ra gid mismo, sir, na bakunahan ra to siya. The good thing was na honest to dine ang katungkuan ang katong nag-video nga alawi ka na wala gid ka na i-check kita wala man so may gani kay naa pa sila dito may gani kay na no may gani kay kanang blessing in disguise sa gito kay kanang sila gid tatawag video pag i-check pwede naman ta mag video sa kanang pag kanang mag-posting at kanang mag-inana kato na timing gali ra gito entonces sa tanang magbabakuna mag-video gid mo Sir George
Tayo muna, Sir George, pwede ba nga factor ng kuan, mga usay mugbo kayang shorts ba, mawala ta sa focus sa uy, kalami ba, sisipanin niya. O kanang gwapo or gwapa, kanang lugwa kay ba, dughan kay ba. Tabasin mo na nawala ka sa passing, uy, agoy. Napisip ka na kurwa. Pwede ba na nga mahimo na siyang factor? Sa medical profession gid ba there were no kanang kinahanglan gid namo ang kanang focus. Wow! Tao ra magid gihapon tanong nga naatay mga lapses ina na pero kung pwede dili So, kita walay mga personalan. Jack ni ana. Walay personal lang Of course, sa that- pag sample pag ana ay mo maning nagbasted sa ako, tawa sa kaila sa ako kay nagmask ko. May di ta ka injection ng karon. So, unsay learning nato ani isip chair sa Philippine Nurses Association na para di na mahitabo kini yung ani nga sitwasyon. Sir George. Yes. Salamat ana Sir Art no ang Philippine Nurses Association gikan sa among mando dinis gikan mando sa Board of Governors diin ako ang chairperson among giatasan ang kining executive committee sa Philippine Nurses Association to look into it and then coordinate with the Department of Health and the concerned local government units nga natay general reminders nga to follow the briefing that is being conducted by the vaccination sites which is ilang din ang gabuhatan Sir Art. Ato yung gipang reiterate mismo nga kinahanglan nga ang katong mga professionals nga mutabang sa pagbakuna may it be nga ikaw volunteer o ikaw ay kanang gisweldo or empleyado ka sa kanang mismo nga vaccination site to follow strictly the protocol and of course sa pag-injection kinahanglan aduna ang atong gitawag nga focus when we are kung gikapoy kinahanglan pahulay sa kadyot magpa-relieve kay kanang medyo basig giduka na or gikapoy na so inana gid. Correct. Oga, siyempre, magpagawas na daw og additional kuan kagahi art. Na risk allowance. Risk ang allowance? gobyerno para sa mga Uy, good news na, healthcare good news. workers. Dapat dugay ra na. Oo. So, kana bang at least man lang dugang pahalipay sa healthcare workers labi na sa mga nurses nato ani Sir George, ano? Yes sir. So, kanusaan daw ni ma-release? Actually, today is the last day of the katong bayanihan nga law. So, kinahanglan nga ang tanan nga mga hospitals or mga health facility or ang tanan nga mga health workers nga kanang inclusive ani nga mga nga benepisyo which is the special race allowance kinahanglan na file na kini siya kay today is the last day June 30 kay mo expire naman ang kana siya nga balaod so we have already have known from the Department of Health nga ilan ang gipang remind ang tanang facilities to ensure nga na file na nila ang katong mga pagproseso sa kaniato ang risk allowance which are due to our health workers most especially katong yung nag-atiman o naagid sa kilid or bedside sa katong mga COVID positive which in ang Cagayan de Oro naka-experience gid kaani sa katong pila ka semana nga surge og daghan gid kaayo ang kaso adtong time daghan na hospital puno ang mga ICU adtong ang kahago gid Sir Art dili ingon nga mabayaran nimo sa kanang kabayrag 5,000 form of amount kay ang kwarta is kuan makatabang makapalipay pero ang kahago gid Sir Arto ang paggamit lang daan sa mask ug face shield sa 8 to 12 hours dili gid dali. Grabe. Galing kita ginawag to. Kung manimog ka ng tang sa after sa 8 hours ba kung manimog tang kay wag gid ka gustong syagit sa kanang magbuot baya gid ginaagay ka para kay na naka-overall pa mo ana, di ba? overall Ang na istorya man ako ng mga nurse diya sa Polymedic one time, ana, kaya narabi makdo diya. Kung sa nga, ma'am, unsay pinaka-challenge yun ana ma'am sa inyong pag-duty? Nga naka-PPE. So sa PPE na apay mga unsa na mga face gear. Ang isa lagi na masulti, Bert. Unsa man? Nang kailion na kainisil. Okay na. Unsa? Ay, di mo bang humuon nila tanan? Tama no? Ha? Una kay personal necessities.
Wala day gamit nga ng burang na galon na lang dia. Ana, dia sa ilalom ibutang para tuloy-tuloy Di ba tani mo, kanang nakangkang naglinakwa na may galon. Ay, by the way, gusto na mo kuha ko ng imong reaction nga gi-extend ang MECQ sa pipila ka mga lugar diri sa Pilipinas. Alang sa mga nurses, unsa ang inyong reaksyon ni ining pag-extend? Kaniba, medyo nakapaluag-luag kaninyo aron at least ang mga tao ugnan sa ilang mobility aron nga di kayo musaka ang kaso sa infections or kinahanglan Yes. pa nga mas gigutan paunta sa gobyerno kay luoy na ang healthcare workers. Sa kana nga concern, Brother Bern o Sir Art, no, ang pag-extend sa MECQ is naamanggit sa gahom sa ato ang interagency task force. So base sa mga datos nga ilahang gi-review, adunay still dili pa siya inana ka makumpiyansahan nga mabalik ta sa kanang GCQ or modified nga or MGCQ baka sa karaan nato nga status. Sa among na-observe pero no medyo nilurang ang kanang gitawag nato nga sa gunsod nga pag-admit. Although naagid gyapon cases sir at digid gyapon ta makumpiyansa kay ngayon tag epidemiologically speaking, ang kanang pagsaka sa kaso dili magi siya nga kanang automatic nga mo die down. Mga maguna siya og kanang verbs bitaw Sir Art nga musaka then munaog then dahil posible nga musaka na po kay ang iya mismong trend o ang search niya ana nga ang trend sa kanang pagsaka is dili ingon nga automatic nga mawala. So sakto ra pod nga gipakuan kay sa for example din sa Cagayan de Oro naapaman gyapon ta sa double digits no. So kanang basin nga kung mubalik magud ta diretso og kalit no nga labisan gani karon kay naagi gyapon tay mga mga kauban sa atong society nga di gid gyapon mo follow sa protocol. So makita gid mo sa dalan nga mag-uban-uban nga wala Ang ilang mask nasa suwang. o nasa suwang nga ang face shield murag ka ng headband so Niya nag-agbayay pa maglakaw-lakaw riya sa dalan. mao lagi na uban nagtanaw sa cellphone magmurag nag-abay-abay na nagtanaw video sa cellphone na tapat naman silang tulo ni kung Niya, ang mga nurses, ang healthcare workers. So mampud mo nasuya mo sila mga love life mo so mampud mo nga hila nga malipayon sila nga sila yung love life mo mga silosan gyud kayo mo gyud. ang problema ana magud karon Sir Art Brother Berno is kanang gapaning kamutan mas sa mga nurse kit nga matabangan pero ang problema na nato kung digid ma-control ang number sa cases basin mo collapse ang health system. For example, tabo sa India. Correct. Kaya nun man sa atong mga health workers atong manas gikapoy mo mag-express nga gikapoy pero maningkamot gyapon ang atong gakahadlukan is ang mahitabo sa India nga kulang na gid kaayo mga gamit ang mga and sa man nimo ang tao ta tayhupa nato ang ilong sa oxygen so kinahanglan magid nga naa tanan nga ekipo so Dili na madalag paypay lang, dili na madalag paypay lang, paypayon lang ang ana lang ba. Electric pa na ng ilong. kung pwede lagi yung tanga paypay kay pinaypayay gid unta Di po pwede nga ato kang ipa-volunteer Bernie. Di po pwede ipa-volunteer na to na ma-vulcanizing shop. Kinara na sila. Namay ka lang hangin da compressor lahi na siya nga hangin day Sir George. lahi nga hangin kay kanang compressor lahi man na silang mga hangin ang oxygen is lahi po di medical grade kit kay basig madaot na no na masamutan Willing lang po mi nga matubang sa ilong mga Bitaw, daghang kayong salamat kanimo George Michael Lim and congratulations Congrats, national chairman na gahi kayo. Nurses Association no among suki diri labi na kung among pagahisgutan kini nga kahimtang og proteksyon alang sa mga nurses o healthcare workers. Maraming salamat. Sir George, basta na yung mga single mom na mga nurse na. Kato na yung mga single mom na mga nurse na kailangan tabang kabalo na ka narami diri mo kuan mami. Amping mo permi palihog amping gyud mo permi. Amping mo permi. Oras alas 8:02 na mamuga sa me kadjud lang.